Ninipag sa ulog sa Quincentennial Commemoration sa nasod, gustong ipakita sa mga taga Lungsod sa Guiuan, Eastern Samar, ilahang pagkalahi uban, itandi sa ubang dapit sa nasod. Ang ilahang Heritage of Kindness ang gusto nilang ipakailap. Ani ang report ni Luan Merondina. Kagabi, gibuksan ang upat sa 15 ka mga van nga nagsilbi nilang Municipal Hall sugod sa tuig 2013 hangtod sa tuig 2018 human kusukusua ang Eastern Samar sa Super Typhoon Yolanda. Ang upat ka mga van nagsilbi ng tipik sa kasaysayan sa lungsod. Usa-usab kini ka simbolo sa resiliency kung pagkamalahotayon sa lungsod human magusbat tungod ni Yolanda. Gawas ni ini, mas gusto usab ni Mayor Annalisa Gonzalez Juan nga mailhan ang lungsod sa Guiuan nga usa ka Heritage of Kindness tungod kay kabahin na sa ilang kultura, ang kadaling mubati og kaluoy ug kaandam kanunay sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Usa sa gihimong sanglitanan sa mayor ang pagtabang sa ilang katiguangan kaniadto sa mga Spanish explorer nga gipanguluhan ni Ferdinand Magellan. Guiuan was the refuge of 6,500 White Russians, yung mga White Russian refugees na umalis sa Russia, umalis sa China because of communism. We saved their lives. Samtang gipadayag usab ni Spanish Ambassador to the Philippines Jorge Moraga Sanchez nga kun wala pa mutabang ang katiguangan sa Guiuan sa mga Spanish explorer, wala untay magkasaysayanong paglawig nga mahitabo sa tibuok kalibutan. And they got help and shelter and foods and drinks from the Filipino people. At that time was not the Philippines yet. Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.